Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinay nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga samtarong adlaw may galam Sabado no. Sabado na gid ni mga higala no, wala nay laing 16 nga niabot no. Pizza 16 na gid ron mga higala. Sabado karon busa nagsugod na kita sa atong misa di Gallo no. Ubay na mga tao kagani kadlaw mga higala. Daghan kay mga nanimba natong mga kaigsuunan. So daghan kay salamat no nga gitagaan kitag mayong tiyempo ug gitagaan kitag panahon nga diin makasaulog gyud kita sa unang adlaw sa Misa di Gallo no. Kumusta na mahigala no? Medyo naghalang-halang akong mata mahigala, sorry kayo. Medyo nakuan ta gamay na doon natay gamay problema sa akong mata, doon ako'y eye dryness nga na. Bino no, padayon kita mga higala. So kumusta naman mga higala? First day, hilabihang daghana mga higala sa mga nanguan karon kanang gitawag og nanimba kaninang buntag kaninang kadlawon daghang kaayo gyud no. So ubay-ubay gyud mga higala ang mga nanimba ug daghan kaayo ang mga nangalawat. Of course, congratulations to all of us no. Saghan salamat sa Ginoo nga nagmalampuson sa gihapon ang ato ang first day of Novena. There is ayungon, okay lang, walay problema no. Nagmalampuson gihapon ang ato ang misa no. Medyo nagtulot taliksik gamay pero wala gyud ingon nga nakabalda gyud usab sa misa. Nana no. Nahala no, maingudto na kanaton tanan. Wala lang una kita karoy saint of the day mga higala ha. Kay medyo nawala ako ang quandary. Ang ako ang mga listahan ako putong pangitaon mga higala. So padayon na lang kita sa ato ang mga catechism. First is let us talk about preparation no. So doon naman gyud mga nangutana mga higala nga unsa ba gihinungdan nga gisaulog nato ang Pasko? Of course ako na ginaingon nato nang i-review mga higala ha. Ang Pasko panahon sa paghinumdum nato sa pagkatao ni Kristo ug busa ato siyang pahanungdan sa ato ang mga pagsaulog sa iyang birthday ug ang Pasko usab panahon sa pagpangandam alang sa ikaduhang pagbalik. Those are the main two reasons no nga nganong nagsaulog tag Pasko. Unang-una ato nga gisaulog ang unang pag-anhi ni Kristo nga mao ang iyahang December 25 nga una nga gisaulog nato ang iyahang birthday ug ikaduha ang iyahang gipangandaman nato ang iyahang pagbalik ingon ni ana no. So muna nga karong mga panahon na malipayon gihapon kita mga higala no. Dunay mga dagko kay mga balita karon no nga kita diri sa Negros Oriental no nakapasar na sa second reading no ang kining usa ka balaod nun gyud mga higala no. Katong the last time nga gi-create ang NIR no, National kining Negros Island no, Negros one island region no. Kuadra to mga higala, executive order ato, dili to siya kining dili to pinaagi sa gitawag nato og kining kongreso. Pero kini karon ang kongreso na gyud maoy naghimo niini no, naghimo niini nga himuon gyud kini nga usa ka balaod no. Kay katong na last time nahimo ta nga one island region gi-veto raman to, gi-cancela raman to, pinaagi another executive order no. Executive order ang naghimo niadto, giusob ra pud gihapon ang executive order ni Duterte. Karon o ma-approve na ni after second reading, na approve naman, bason kon mga higala nga madayon na gini muni usa sa mga gitawag natog pinaskuhan natong mga taga Negros Island ug niining tungora mga higala giapil na ang sikihor. Diha man ta dapit medyo ako nalipay-lipay gyud ko mga higala kay naapil ang sikihor sa mahimuon niya nga kanang one island region ana no. Apil ang sikihor, so muna nga malipayon tagdako mahigala nga
kauban na nato sa region ang Siquijor. About to, Bohol na lang siguro niya o kining Bohol na lang o kining Cebu ang mahimo nga kauban sa Central Visayas. Kita mahimo naman tang Negros Island, one island region, no? And Negros Island region, NIR. No? Abi no, bason mga higala, no? Dako natong kalipay. Ako pabor jud ko kay mga higala nga mahimo na tang one island region. Pero naapil ang Siquijor mga higala. Tulo ka matud pa dagko kayo nga tulo ka mga isla. Duha ka mga isla, no? Tulo ka probinsya ang mahiusa sa Negros Island region or NIR. Kaya dati raman po gyud nga ang Siquijor membro man pa na siya sa una gyud sa Negros Oriental. Ano? So siguro mao kanay usa sa mga dako kayong gasa Christmas gift nato gikan sa Ginoo, no? Nga mabalik kita sa one island region. Okay, nahala, no? Padayon kita mga higala sa ato nga mga buhatonon ining kamutuhon. Sa kung naginaingon wala lang una kitay kuan ha kining gitawag nato og kinibang usalan ana Saint of the Day. Wala po doon sa kitay kuan kining gitawag og CBCP News kay wala na ko kapangandaw. Busy kay ko gahapon mga higala. Hilabihan jud akong bisiha gahapon pag-supervise sa pagpangandam sa kining gitawag og pagpangandam bitaw mga higala sa gitawag nato og para karong adlaw mo na nga medyo wala ko ka research sa CBCP o ako pong gipangita ang ako ang kuan kining sa tuang Saints of the Day nato. Nahala, no? Nahala rin kita mga higala sa atong catechism. Wala lang una sa joke mga higala, kaya dili mayong mag-joke rong panahon na. Okay. So, ari kita mga higala sa ato ang catechesis. So, catechesis na mga higala, ha? Dara. Unang pangutana. Why do we call Mary our mother? Of course, doon ay mo ingon nga, if you don't consider Mary as your mother, then you have no right to call Christ your brother. Ay, ano, nasa mga pamulungod sa pipila mga higala. Kung dili nimo ilhon si Maria, nga imong inahan, wala kay katungod nga imong ilhon si Jesus nga imong igsoon. No? So, wala mga higala, no? Mary is the mother of God because the church is also the body of Jesus, because the church is Mary is the mother of Jesus. Mary is the mother of Jesus, and because the church is the body of Jesus, which we belong, and because the church is the body of Jesus, which we belong. Therefore, Mama Mary is also our mother. Ayan, no? Early Christians, they show great respect to Mama Mary. Gani, no? Dako kayong pagtahod ang mga apostoles ngadto kang Mama Mary. Ngano man, gibilin man gyud si Mama Mary ngadto sa iyahang mga apostoles. No muna nga sa ngalan sa ilahang magtutulo nga si Jesus, ilag yung gipasidunggan, gitawag nato og gitahod si Mama Mary, no? Isip inahan ni Jesus. Sumaupod ta, no? Isip mga sumusunod ni Kristo ato yung tahoron si Mama Mary kay do na biya ginaingon nga niingon baya si Jesus ngadto sa isang mga tinunan nga ania ang imong anak, inahan ania ang imong anak, ania ang imong inahan. Klaro ba? So kita as Christians, as followers of Jesus, and of course kinang gitawag na to kana bitawng respectful of apostolic tradition. Nagtahod gid kita sa tradisyon nga gisunod sa mga apostoles ato yung tahong gitahod si Mama Mary nga ato ang inahan. Kini bitawng muadto bita sa Simala. If you are familiar with Simala, no, kung familiar ka sa Simala, no, dunay ko experience dito, no, dunay ko experience dito sa Simala kabalo kag unsa nga dunay mga tao dito nga dili manguros pero nanangkot dito Simala. So unsa may ako ang conclusion nga dunay mga laing relihiyon nga nagtahod usab kang Mama Mary, no, isip say tawag siguro nilang Mama Mary, pero nakakita ko ako mismo I am a witness kay nagmisa man ko dito one time
tig-atuan pa mo ko. Before the pandemic, almost every month, mga to me, ako mga parokyano sa Simala, sa Lindugon, Balindugon. Unya, ang nahitabo, nagmisa ko, mga 9 o'clock, kaya usually ang misa din ha, 12 o'clock ang misa din ha. Ako nakamisa ko 10 and 9, nihangyo ko sa mga fratters, ng mga brothers dito. So, pag misa gid nako, doon nagyoy mga tao ditong pagpanguros, dili manguros. So, nakaingon ko na po di ay mga laing relihiyon nga mo nangani din sa Simala, which is true. Daghan kaayo mga laing relihiyon nga mutahod gihapon dai ka Mama Mary. So nga pangawagan nako sa mahal nga sa atong mga kaigsuunan nga mga laing relihiyon nga kuan na lang, no tahuran lang gid ninyo si Mama Mary isip inyong inahan, no? Kay matud palagi Kristiyanos man ta. And we should call Mary our mother. Okay, klaro? Bueno, padayon kita atong oras mahigala 16 minutes, okay? So, ari kita sa uban pa nga mga pagtulunan, no? Kumusta naman mo din na, no? Ako mga followers usab sa Facebook, sa YouTube, kumusta? Nang hinaot ko nga, ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. We have here another question, o jokes man ni joke. Okay, ari kita sa lain nato nga mga pangutana. Ari kita sa lain natong pangutana mahigala, no? Jokes mo po din akong na gunitan, no? Puros man ni mga jokes. Ari tayo usa mahigala, no? 8 reasons to go to Mass. Na-explain na din ako ninyo, no? So, why do we worship with other people? Okay, no? Nga naman nga, pwede naman siguro tag kita-kita ra po, no? Mag-ampo ra po tag ato-ato ra dito sa ato. Nga naman gyud nga mo ampo man pud tag gyud no uban sa ubang mga tao. Ang tubag ni ana, it is because we worship with other people because God make us social beings. He wants us to come together in community to worship Him. Matthew, Kapitulo 18, versikulo 20. Kay kun may duha kun tulo nga nagkatigom sa ako ngalan, anaa ako uban kanila. Kung pagkanindot nga mga gipanundan sa Biblia, no? Sa Mateo, Kapitulo 18, versikulo 20. Kaduna ba mo ingon nga, adto ra kuno sila ila magampo, pareho sa kuno ng ampua. Dili di ay na, no? May ingon si Kristo nga, asag katong duha kun tulo nga nagkatigom sa ako ngalan, ato ako uban kanila. No, sa ato pa kanang musimba tadaghan man ta kaayo. So muna nga malaumon gyud kita nga si Kristo anaa uban kanato. Ilabi na gayod sa atong pagsaulog sa Santos nga misa. Abi no, dinhin na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit no sab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makaagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.